nakapugong si Malacañang spokesperson Harry Roque sa iyang pagdaig kang Gobernador Gwen Garcia gumikan sa mga maayong programa nga gipatuman niini sa Sugbo taliwa sa pandemya. Nagtuo siya nga tungod sa mga idea ni Garcia ug kanunay kini nag-una sa mga maanindot nga programa ug tukma nga mga baruganan sa mga isyu. Daghan ang nagbantay kaniya kay daghan ang nasuya. Sama na lang sa desisyon ni Garcia nga ablihan balik ang turismo sa Sugbo alang sa mga tagalaing probinsya ug dili na magkinahanglan og PCR test kay wala naman kini giobliga sa Interagency Task Force kun IATF. Ang problema ng Cebu, you have the best governor in the Philippines, kaya tuloy ang daming naiinggit. Karong bag-o, nag-una na usab ang Sugbo sa pagpatuman og programa aron padayon nga ibangon ang ekonomiya sa probinsya sa Sugbo nga nadaot sa pandemya. Giuyunan ni Roque ang baruganan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga mas gipatigbabaw ang pagpabuhi og balik sa panginabuhian sa mga Sugboanon, inay nga padayon nga mahadlok sa COVID-19. But as your good governor has said, it is fortunate for us that majority of those afflicted with the disease suffer only mild or are asymptomatic, as in fact, we only have about 29,000 active cases, of which only around 3 or 4% will need medical attention. Compare this with the consequence of a year-long lockout. There are now 23 million hungry Filipinos. And there are now 800,000 Filipinos who have died of other causes other than COVID compared to the 12,000 who have died because of COVID. Miuyon usab si Roque sa gisulti ni Gobernador Gwen Garcia nga angay makatunan sa mga tao ang pagpuyo uban sa virus. Clearly, COVID is pernicious, it is deadly, but the lockdown has caused more hunger, the lockdown has caused more death. And that is why I stand with your governor in the conviction that for as long as our people need to live, we need to live with the virus. None of the vaccines have even finished the 3rd stage of clinical trial. And of course, none of them have passed the 4th stage of clinical trial. And yet, we have taken the gamble. We need to ensure that lives will continue because the reality is, after 1 year of the pandemic, the people are hungry. Si Roque miadto gayud sa barangay Lamak sa lungsod sa Pinamungahan niadtong Biyernes, Marso 5, isip pinasidunggan nga dinapit sa paglunsad sa Kapitolyo sa Enhanced Countryside Development kun ECD program. Mituo siya nga dako gayud ang ganansya sa pagpananom og mais ug balanghoy. Sanglit nagplano siya nga buhato na sab kini sa iyang umahan. I will congratulate my BFF for this very successful ECD instead of ECQ. And you have convinced me, as a farmer that is tending to strawberries, to native pigs, which I make into native lechon Cebu in Tanay, Rizal, as a flower farmer, as a vegetable farmer, I myself will now plant corn and cassava, knowing that it is a seller's market. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.